Inan Trifon Morales, and then my partner gapon ko diri si Randy Tayad. Kumusta ka man tanan? Asap lang gito ha. Always say a prayer mga kisunan. Pero dito maglangan na agsutan po ka na itong hatagin o pagtad. Pinadaan kini sa kalalaki nga nagpatago ng singan nga Gabi. Kinigibatan ng duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaysunan ang atong sender si Gabi. Kaya akong problema bahay ni sa akong ugangan. Pag umagutawang minyo sa akong asawa taon, kung anong na problema ako ni akong ugangan, no? Inaningon ako pagsugod ng mga panghitabo, ha? Ako sa kanila eh. Akong Lucia, buutan og maanyag, binuhat ka nga sulundon sa tanang panahon. Akong Lucia, bisan ikaw sinaki, antusa lang kining tanan, ikaw mabulahan. Isaad kong tanan, lipayon ko ikaw, panggaon mahalon, hangtod sa lubnganan. Akong Lucia, ang aping mong manggahon, mga matang maluluyon, mahal kong Lucia. Oh, Gabi. Uy. Oh, tay. Gabi na yung pagsama-sama niya. Maikong tas mga silingan. Gabi eh. Gabi na lagi tay. Pero, di pa maruras ng katulog ka. Isa na. Naayo ba niya nga mo sa'yo o katulog? Tay sa tatay ha. Uy, abin mo Gabi. Gabi, inagyod ko nakabantay ni mo, ha? Gabi, ako nakamatikod. Murag inspired kayo ka. O sabay na hitabo ni mo, ha? Ha? Kuha tayo kaning, wa. Sabay na, hoy. Wa. Lisugot na kasi mo guyab. Oo, ta? Hapit na. Usay hapit na. Buot mong ipasabot. Wa pagyudi ay. Kay hapit naman. Basta hapit na lagi tayo, hapit na. Di bitaw na lumba, hapit na lagi. Dili bitaw lumba, pero kanang relasyon Gabi. Pero, ay, pagmahay yung ka, na. Ay, mahayay, ha? Uy, mahayay tayo, eh. Oh, dili na lumba, maunang dili ka magdali-dali, pero, mahayan ka na, magmahay ka una. Kaya kung maunahan ka, anhan naman yung ka magmahay. Tatay. Aron di ka magmahay sa imong mga kakompetensya o karibal ba nimo, unhan nimo sila. Aron kung sugton ka, sila'y magmahay. Kung unahan sa nako tayo dyan, ko sugton. Ako sa yung bahay, anong dali-dali ko? Mabitaw nang gitawag nagmahayay, dili lumbaan ay. Bayan ni mo tayo, eh. Kung tinsa mo nang maong babayhan na nga imong ipanguyaban, ha? Laruhan na. Kaya karong panahon na, ang pagpanguyab, dili na magmapuhay. Diskartehay na. Paminaw. Na mga manag-uyab nga gitawag na itong dili kayo match. Pero okay ra sila. Kasi di match na yun, pero okay, malibugan ako ng stylean mo tayo. Ay, paminaw. Kanang manag-uyab gani nga ang laki, bating naong, una ang girlfriend niya. Uy, agkagwapa. Maulit kitawag og diskarte. Diskarte? Oo. Kaya bisag bating naong ang lalaki, pero nakaulabang no gwapa. Maong bayo mo diskarte. Ay, diyan gwapong laki, yung batigdaw mo babae, unsa bitaw ka na? Maunay gitawag og lumay. Gwapong lalaki, yung gwapa sa babae, unsa bitaw ka na? Maunay gitawag og tadhana. Destiny, kapalar. O yung batigdaw lalaki, yung batigdaw sa babae, unsa bitaw ka na? Maunay gitawag og sumpa. Sumpa? Mamauday na. Sa ato patay, katong sinanay, kuhaan ka ng, giyon sa ni mo, ha? Giyon sa ni mo paglumay. Magkabata ka, pangunay magka.
Bitaw tay kabla ka tay, ha? Tagaan ako sa time tay. Ugma ng iyang gihatag na akong time. Ako gitagaan ako niyang time. Og may bawan na ako ang iyang tubag. Oh, ba? Unya sa may tanaw nimo, ha? Tadhana na kahana o basig sumpa na. Kidot mo kayo. Unsa man kagabi, kaya ni mo, uy. Gilangaw na lang pang pinaabot ni mo. Na mo ko gapit tay. Ngitap sad ko nung kuan ba kun asa dapit Dinis Plaza kanay motang. Dako ba ni Plaza taon, di ba? O di ka receive sa akong text. Tuwat man. Unya? Asa sa text mo itaas kito sanad. Unsa? Asa kay ba asa taasa. Mida. Imong text taga taas mas buhok ni Cinderella. Kung ako text nimo. Ang imong reply mubo pas kang dura. Ay, hanggaw gini mo, eh. Imbis na gano'n ka good news. Ha? Basig di na lang. Basig di na hinuong ka malipay sa kung buhaton unya ni mo. Ay, pagana rin, parbida. Narabi ginaingon nga, don't do unto others what you don't want others do unto you, di ba? Ha? Sa tinagalo pa, huwag kang ganyan. Kung ganyan ka, huwag ka naman ganun. Sabi saya? Kaysa ha, kuan ka ng... Ano sabi ni saya? Sabi ni saya pa, ayaw pag-ana, para di ra ba na paana. Right? Ayaw pag-ana, kay dili ra ba ka magpaana. Joke na ako na yan. Unsa man gid gusto kang mahibaw sa akong tubag para nimo? Ay, siyempre dahil maugin na yan kung gyari taon. Ay, absibi, tuyos kong trabaho tungod ani. Labaw ng gibalibaran kong kamatayon tungod ani. Delphine, uy. Oh, Delphine naman na. Balik ra ba na? Gabi. Amaw, juga bisag unsaon, uy. Ay, salamat kay Ismail ka. Bitaw day. Ang ginaminam na ko sa itong pagtaon ni mo eh. Sa ako bang pagpanguyab ni mo, ha? Naghandong ba ako taon, manindot na tubag. So, gusto kang maminaw sa akong tubag? Yes, naginaminam na ko nang paabot ko masulti nakakayaron taon sa unsa ingong gisaan ako. Hinungdan nga, naghinaminam na ko maminaw sa imong tubag. Unsa mo yun ay? Oo? O dili? Dili. Dili? Oh, dili. Dili mahimong di nakasugton kagwanga ka kay na in love po ko nimong hangga. Parehas ta, ha? Parehas tang kanahana ka. Gisugot ko ni mo dahil. Oh, gisugutan na kang barakuha ka. Perte, ginang ko ni Paya tawag isugot mong Chisa. Magwaday ko maglangat, ni Koyog din ko niya sa ila. Aron ni paila-ila na ko ang iyang inahan, magkaila min doon ka. Unya. Ngay manding, akong ipaila nimo si Gabi nay, akong hinigugma. Saingan, Akong hinigugma. imong hinigog mo? Gugma! Uyaba! Uyab! Ay, uyab. O, mayo noon. Unsa? Nag-uyab-uyab ka na. Sinayin ko na imong tingog na ikuid. Ang mga bungol man mo. Nah, naunsa naman ni kami naman hinoy bungol ani. Ikaw mangguid. Unsa iradyo man? Ha? Dili man na man ako gisulti. Ingon ko, ikaw man good. Oh, saman. Ah, samot. Anay, kaon sa karinay beer. Magkasinabot na dali na kaon sa... Unsa iwasang buta? Kaon sa naging are. Alam magkasinabot ta, kapoya, oy. Oh, sige. Kaya ganin na ra kong gigutom. Patungod di ay award yun. Onya, unsa man nay? Nabusog ka nay? Aw, busog na. Lamigod kayo itong imong gidagot. Ah, nay, akong uyab si Gabi. May gabi, Nay? Nay? Unsa inay? Anak ka ka? Adi, mga ginitaho na mga inahan ba? O amahan, tatay, o inahan, nanay. Unsa ibot pa sa butan ni Jisa? Nga magminyo na ka, ha? Nay, O nang, mag-video namin Gisa. Unsa? ay, pasensya na ka sa kong nanay ha. Okay, dali. Kasabot ko. Anawag ng mga tiguang taon. Marag ginahinay na ilang padungog pa, no? Pero daan naman ko na siyang bungol good. Bintahan na lang gani na ron kay mabungol na siya kung gusto umon. Umabday. Pero ang ako lang, no? Marag na matiktan yun ako nga. Murag siya. Murag dili siya gustong minyo. Da, anak gina siya dong uy. Pasensya na lang good. Musugot na lagi gina siya. Ako na siyang hinahinayan og pasabot. Basta kay musugot na gina siya dong. Unya, pila may sugilanon, misugot yung inahan taon yung minyo na miyo niya ng pagkasal na yun miyo niya pagkahuman sa mong kasal dito sa resepsyon, nagstara na yung sa kong asawa.
Dili ka mo ipong puyo na ko day. Kasal naman ta. O, lagi ka sa lata. Pero dili man mahimo nga ako lang pumbiyaan si nanay sa bahay nga siyarang usa. Wa man siya kaupan. Hibaw gid bitaw kasi ang sitwasyon. PWD baya siya. BWD? Di mo nang taon siya pungkol. Di sad buta. Pero bungol. Musugot kag sa dili. Dili ko mahimong biyaan ang akong inahan. Kung dili ka gusto nga mo ipon na magpuyo diri sa bahay. Sige, dito lang sa ka sa inyo to. Dito lang sa ka. Mo di. Minyo na ta. Ba na ko nimo niya. Minyo na bitaw. Kay pa man ko ana. Bana na tika. Bag-o ta kang nabana. Pero kini akong inahan dugay na. Bata pa ko say nagatiman nako. Unya biyaan lang nako dinhi nga siyarang usa. Musugot ang tao day. Muban niya din eh. Uy, gabi na yabag ka. Bahala ka, uy. Musugot ang sarili basta ako, aris ako sa akong inahan. Dili mahimong ako simbiyaan dinhi. Og ikaw, bana naman tika, naaranin mo, og mo ipon kag puyo nako diri. Og dili. Sige, ulit lang sa dito sa inyo. Regis. Asa naman tong bananin mo? Tawa pa sa ilanay, basig ugma na tumubalik dinhi. Sagod mo. Minyo na mo niya, maglain dahil mo katuot. Wa nay, uy, basin ugma. Uy, klaruhan na, Jisa, oy. Lagi nay. Gani, problema may kun asa siya pagdaon. Ang aman sa adto siya para tugos kusina. Kay nga naman di ay, di ta masuodya sa sala. Hibauban ka na siya nga way kwarto. Sala ra ni. Ani ra gyud ta mga tuog. Kita manggod siya nay good. Basig dili siya ganahan matuogan ni. Ud ba nahadlok siya nga akong kamangon. Ay. Kamao sa taong kung mamili kamangon, oy. O manggani ko mamili atong uyab ni mo sa una nga din hinatog nga ang naong atong murag si Philip Salvador. Kana pa kang bana ni mo nga murag si Coco. Kuko. Or kuko sa bakti nay. Taon sa di ay. Mura man si kuko nay. Oo, murag si Coco. Coco Lamber. Alam mo na nakaingon man kang mura siya kuko lamber nga ang naong atong gabi mura man tuglawanit. Ngano bitong ka na mo imong dipunit. Kadagan diyang nagpurol. Nay manding ang gugma nay dili lang kay buta, bulhog pagyoy. Kani adto, dagan ang butaan sa gugma. Pero karon wa nay gugmang buta. Kay ang gugma dako nagmata, nagbudlat na. Gabi. May pauli ba lagi ka? Anhin mo mga tuog? Asa mga imong asawa, ha? Kanang tawa sila tayo akong gibilin. May awards na imong gibilin mo asawa dito sa ila. Di mo kuyog tay. Di man kuno siya biyaan niyang nanay, di man siya makay mo. Kung mauna, dito na lang unta ka na tuog. Ano yung pauli pa mga? Ako antay lisod kay dito gamay kay lugar. Oy kwarto ba. Nara sila mga tuog taon. Nya mo ipon ko taon nila dito porbida. Pada mo yung nanay sila. Ay, naunsa ba yan ka? Makakaggal taon tayo oy. Beda masayop lang kong tanday. Ibig sa kong asawa kong tandayan. Kasi inigmata na ako. Ang iya ng nanay ako ng tandayan. Tay. Lisod kayo, di ba tay? Ay, kanimo gabi. Ganong mag-uul man ka nga. Kanang magastiguang dali na lang na kayong pakatulgon. Pagkatulga una ninyo daan. Una mo mag-espering mo. Dahil sura na tay. Hmm? Pobre mo taon kayo. Ano? Ayaw naman taon lang bagay taon niya. Mauyaw galing nagsakkan ako. Isang sakar ako. Samot ng mga ismering hoy ba eh. Di ka tumpag yung payag. Ay, pastilahan kanimo. Wa pa gani ka makasuway. Suway aron imong mapamatudaan. Sige. Ugma tay. Ako soyan. Adto ko matuog sila ugma. Diin man ka na to gabi. Wa man lagi ka mauli. Kan, may kitiwas akong trabaho taon sa bahay nay. Unya, dili lang di ay ka mauli. Gidyaan lang ni mong imong asawa din Akuan, nanggit ko niyang tarong gabi inay. Sabli siya. Tuasluyo, lakawat to ato. Basig nahiubos to ni mo. Nay, ari na ko nay. Ani ko matuog sa inyo karong gabi We, sigurado ka? Lagi. Sabi din na sa uta. Nanagot sa sala ninyo. Okay ra ka. Basid na pugos lang ka ha. Wa lagi.
Ay, kayo matulog ka niya. Awa niya mong Paris. Gaya na kong tulog, oy. Nga naman. Sige lang ko pang huyatid. Kay? Ngayon na ni mo. Uy. Tulog pas bara lagi. Kuya, wag, uy. Lagi. Ang karong gabi, ha. Ano yung katulog ni mo? Kailangan matulog kita. Ay, lisura ni Unti mo liso. Di mo takatakilid. Hinay lang, good. Okay naman na. Good, hinay lang. Ay, di na mo silbi. Gamay na tulihok. Marmo yung kapayag. Lisod kay ismaring hoy din hina. Anyon sa umanin nato. Natug naman as nanay. Nagtatika Ang tinanaway lang tadi ay. ay. Sos, ingnan tikado ta sa mua. Ay, dako kayo itong kwarto dito. Bisog blitok-blitok ta dito. Tuwa-tuwal eh. Pwede ra kayo. Na din eh. Pastilan. Doon tapos sa mo ba? Di lagi pwede nga kung biyahan si nanay din nga maurang usa. Simba ko kung si may tabo niya. Isa may makatabang niya. Layo na pa kayo mga silingan din Ay, paitabihan eh. Yung sa umar tao na to, ano yun? Sa na to, pingis na ringo yan eh. Atot-atop na. Napamangkay, huwag atot-atop. Kaya makikita na to, ha? Kung makita ka ta dito, bisag mag-iantang na nanggal do. Sagit sa to, problema. niya. Sa man ni nato. Ay, paita niyo eh. Kayo biyang ihapang-hagan o buno ani tao na eh. Buno. Sapa, uy, ikaw. Buno. Pangatog na lang mo daw eh. Mata pa di ay. Tanay ng tre. Saon lang ni. Buot ka. Ubangas ka, kindo tre. Niya akong problema taon, di gid mi lugar sa asawa. Kay unas tanan no, gamay kay ilang lugar. Nya siguro mo yung kung maayong mauyog ito tipo pa ya kun mag-isbringoy be. Uya pa gani mo tumpag taon. Sabi na ako, di man sa taon ko kakuyog taon sa akong asawa dito sa amo, di man siya mo kuyog sa dako. Kay dili niya pwede biyaan iyang inahan. Usaon naman lang ni ha. Magsigil na mi tinanaway na gabi eh. Magtugkad ra ang amo ra yung mga dila. Di mi kay isbringoy, wa isbringoy may tabo. Unsa man tawag ko buhato na ni palihog tabagi ko bambe na diha man basa sa Bible nga di kay smiringhoy kay gamay kay lugar kung mo ipasultion gabi. Hello, Ate Pres! Bambina, good morning! Ate Gigi, good morning! Kelly, mga dapads. Bambina, Jennifer. Ate Pres! Okay, ang sendo na to. Si Gabi, Ate Pres. Gabi. Oh, ang problema ni Gabi, Ate Pres, naminyo ni siya niya yung asawa, di maging kuyog sila. Ha? Di mo kuyog sa ilang bahay, niya gusto ni siya yung asawa, nga ator dito sa payag siyang nanay. Yung gamay kay payag sa iyong nanay, Ate Pres. Ano? Dukar man siya masud, niya, madaad, tulo. Tulo ra? Di First bata night, na nilag, bata na nilag si Bay ang iyang payag. Karoon, no, pam sila korta. Ang iya, rasad. Ate Pres nga, first night, sila kasal, gusto lagi may labot siya sa iyong asawa. Ah. Sa di na kung biyaan akong mama dong. Listen mo kayo. Ano nilang katuog? Di yun sila kaya tabo, Ate Pres. Kaya mauyog. Agaw maunla kay payag. Mauyog ang payag. Ilar ko nung dila mo ilang abuton. Hombre, Mayas rin siya. Abo rin yung dila mag-abot. Dili ka nang ilang patakidiro niyang nanay. Ha? Aron dili makapaglugar kayang maka-occupy kong lugar. Takili lang iyang nanay. Isura ang nakilid ito, Pres. Liyoy, di ba daoy? Mamagpiyong-piyong, rabayan ang nanay. Masay pa nanay, hindi na tingog. Hindi ko man, maingon yung nanay. Man na mo. Lisura natin, Pres. Lisur kayo, eh. Lisur kayo. Dong, og dili kakuan, may pa, edad na siguro niya ka ng mga lodging house. Oo, pero magkakay kwarta. So, man. Nanay sa syudad. Naa, ang probinsya, probinsya. Uy, nagkakayong ilaw sa nung hinduin. Nindot. Singan? Ilaw mga manggay, ilaw mo lang. Uy, paakan pala dito kuan. Oh, lagi. Paakan pala Ate dito Pres, dito. dili sa yung kuan, Ate Pres, nindot pa yaw, nakas nature. Bray, kalayo na. Kakapo, ibiyaan na paminaon nga. Uy, kakibaw na ay nang li Uy, ninyo. anak, mas kakugnan. Uy, wag itaw. Usway na ko na, Mads. Dito, hamis ilaw mo sa mangga, Mads. Nya, wait tao. Agi. Uy, Sakita dyan. Oo, bumi kay... Bulag ka. sama ya pa Joy. Pwede ay, ya malag ka. Wala din maglihok. Sopo doy. Pagkaduol siya. Wow! Bam! Kung sa'yo mo katambakan ni Maboy, nitabagan sa tarong. Medyo ko katampo na yung experience.
Anak ko, ikatampo Goliath. Unsa man? Ato bitong gingon ni kuan gilingan nagpahipi sila. Nagpahipi mi anak tong may coral Goliath. Ya. Nakalitan ko katong balay sa ibabaw kay gibubuan mi ko sa kabaling tubig. Pwede mo mga iro. No comment. Balik ka. Okay, balik ta. Marcos 10 Ah. verse 8. 8 ni no? Aha. Kadiyot sa 8 ba? Busa ang bana ug asawa dili na duha kundi usa na lamang. Tungod niini ang gihiusa sa Dios kinahanglan nga dili bulagon sa tao. Karon, ug moingon siya nga dili magisuwa mo sila mahimo no ang kanina nagbut-sabot kinatong sigilano nag-involved kini tag unsag gyud ka matinud-anon ug unsag gyud kadut sa ilang gugma usag usa apan kanal ging dili sila makalugar mura dili ko mutugulat kayo sa hayang kay kitang mga idaran na dali man makatuog dali man makatuog ang mga idaran kay kani bitaw pag ingon nga mag-ismering hoy sila yan ingon nang iyang mama dito pangatog na mo ibalik mo na yung hagok sa to pa. Dali na lagi makatuog kami mga idaran. Kami mga tiguang na, dali may makatuog mo na nga. Dili kay kumutong, dili mo makalugar og ismiring. Hoy. Dugay ka pong katuog, no? Pero, di man sa tanang higalot nga gili nga magkuyog nilang ilang inahan. Dili man sa tanang higayon, pananglitan adlaw baron. Unsa man, ka na ikubra dito sa senior sa imong mama kanang mukuyog ba mo? Kuyog niya, oy tiguan naman iyang mama ba? Mukuyog na siya ni Cobra Senior. Oy, pero dili may tabungas tanang kayo magkuyog na sila pananglitan oro. Dairan lagi niya kay idara naman taon ba maglisod maglakaw ana. O pananglitan karon, na simple nga diskarte ha. Okay. Pananglitan mo ingon si asawa. Mulakaw sa kunay kay magpalit ko og kanang bugas. Magpalit ko bugas adto ko sa tindahan ni Gili Del Mar to dapit dito sa may dapit sa norte. Lakaw siya. Tataw pwede sa malingon ng bana nga. Nay, mulakaw di ko kay sa sapa wa man din ako kuan ng baka mabutang sa ilawom sa kanang kahoy init ra ba kaayo tuwa dapit sa south sa ato pa yung asawa tuwa pa norte kin palit bugas siya sa magpasilong sa tayong baka tuwa dapit sa south isa na sayo pwede mo mag-abot og kay payag ngadto musunog ang tigwang pwede ra sa nanalo yung kurtina bam kasi mapiod sa haligi Tuloy taman naman ito sa Ate Priscilla. Ate Pres! Ang ugangan Ate Pres, anag yun mo higda sa tunga sa magtiayon. Magpatunga gyud siya. Tunga yun. Muna inikatug sa ugangang babae, ang bana mulakang ug sa kalakang padung siyang asawa. Karon kay natumban man niyang tikod sa tiguang ugangan. Sa ugangan. Inday, tanawa ko nung iring, ito ano ba ito inununan? Yan ang ugangan. Lola. Balik ang lola. Sila, basta mo lisog ka rin lola, mulakang mo na itong bana, balik po dito lakang. Karon, niagumod mang lola, nilakang dali ang bana. Karon, kaya nasa gate man, ningon na yung lola, gayam ng tabito, kag talawang iring, tawag itang agang inununan. Ang gaira bata. Patig babaw ang inyong gugma nga matinud-anon kay nasutan ako na ng sigulanon karong gulat nga nagkahinig ko ba ay magyud sila wa man sila mag-away ang ila kay nila ilang lola ang tinuod mo ang kanang matinud magkahinig gugma mangitam gyud ang higayon gulat mangitam gyud ang higayon kanang naang ato sa lang ang importante nga doon ay kalinaw inyong pagpuyo gawa og magsige ng panghagis ang lola diha para atong ipon sa lang lola gulat kini laging tiguang tagulat mabalik man tas kabatanon nang laba ang lola ang iyang underwear dito gihay-hay sa electric fan ang gagatuto pa ipiting sukuas apo kay kuya mo grounded ay kung hinabti kayo una pa ko duyan ninyo naman mao na kita po mo adjust kay mabot jud na nato dili kita manaway nga kanang iguwa ko mo kita unya mao na o kamo niya mabayot nalimba salamat mo na dito naman no dole ko ang paso tihon